Mga matay kitang tanan mo sugutag sa dili. Igsoon. Muabot gini nga takna igsoon. Wa ni pili igsoon. No? Mabatanon, manay sakit, uway sakit, madato, mapobre, kitang tanan. Mabito ako ning balik-balik igsoon bisan unsa nato kadato ni kalibutan na watay ang ngaib ka pasigarbo. Bisan nagbalik patag kwarta, kay ni kamatay na to, mao nagsukod ang atong pantiyon. Walay dako og gamay mamao ra igsoon. Watay ang ngaib ka panghambog igsoon. No? Hindi ang tanan grasya sa Ginoo nga nakamata patakarong buntaga. Kasi nagampog ang buntag. Amen. Yes. Ako rin yung ginangan kung mabalik-balik kabantay mo pagmatay nyo ganyan ang buntag nagampo mo daghan sa duwa kamata nagamatay na binangga mo sa Ginoo igsoon. Amen. Dapat ay misyon ni kalibutan na kung namatay kapakyasan natay kagayunan para ituloy ang atong mga sayop. Amen. Kung magpadayon ta ng mga lagad sa Ginoo. Balikon ako igsoon kamatayon. Di katakda nga mga matay ka kausara inay mong tapat kausara o tapos niya na hukman na ta wala na giingon diya nga waiting ka diya no hindi kuman na hukom. So kanang word nga hukom igsoon mauna mo determinar kung adto ba ta paingon sa kalipay nga walay katapusan o kasakit nga walay katapusan duhara igsoon. Ang tinuod nga kinabuhi igsoon matagamtaman na to after death. Amen. Mao nang samtang napatay kinabuhi, napatay gininhawa igsoon ayaw sayangi ang imong kinabuhi sa mga way hinungdan ining kalibutan na kundi mga lagad tang matinud-anon sa Ginoo igsoon. Wata kay baw. Kananay mo kalitaw si kuan nawa na himpas na. Di pa man to. Ako maligon igsoon ang kamatayon kausara. And then after that, mauna na atong padulungan at tunata hukman sa hayahay bata or kanang aritas kasakit hantod sa walay katapusan. Dili tanang namatay malinawon. Amen. Amen. Mao ni atong timanan igsoon. Dili tanang nangamatay karon nga ning rest in peace. Maybe rest in peace ning linaw, no? Kay siguro nasa balatian. Wala na siya nagapahulay na. Pero sa likod ni ning tanan nag-antos din siya. Sama sa initabo sa taong dato o sila saro. Amen. Ato sa basahon di kay basin mingon ko nga magama na pulang tawhan na ba. Praise God. So na ay i-share ni Jesus igsoon nga istorya may tungod ni Lazaro o sa taong dato nga hakog di matinabangon no. Wa jud siya kahungit sa kutsara ni Lazaro igsoon okay. So, ang taong dato igsoon wa nangalagad sa Ginoo. Ang taong dato dautan nganong makaingon magkapastor nga dautan tong taong dato nga wa man gibutang sa Biblia nga specifically dautan siya. Dautan siya ano man naghinanaw lang siya ni Lazaro. Si Lazaro naghuwat igsoon kung naay mumuho matagak dito sa iyang gikaon. Amen. In other words, praise God, ikaw ang nagbasa maglagot ka sa taong dato salbahis ba ning natuwa ni dagang kwarta, dagang pagkaon, pero waka tunol. So niabot ang panahon, namatay silang duha. Namatay si Lazaro, namatay ang taong dato o darang storya igsoon. Lucas 16:22. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto asa kilira ni Abraham. Namatay si Lazaro, ang taong kabos. Ang dato namatay usab. Tanawa o gilubong. Ug nag-antos pag-ayo dito sa Hadis tanawa after death igsoon na ang atong padulungan. Okay? Namatay si Lazaro, unya si Lazaro gidala sa anghel ngadto sa baka ni Abraham. Unya namatay pud ang taong dato ug unsa ra gipadulungan sa taong dato gilubong unya nag-antos pag-ayo dito sa Hadis. Okay? Unya miyahat siya ug nakita niya dito sa layo si Abraham ug iyang sa kilira ug sa iyang giliran diha si Lazaro. So ang katong kabus igsoon nga nakitaan sa taong dato nga naa sa iyang ilaw nga lisa nga nagsigig punit og mumo o yang iyang kabahong gitilap-tilapan og iraw igsoon iya nakitaan kublihan mo ana bitaw iya pong nakitaan sa diyang namatay siya ug iya nakitaan sa dapit gahayahay kauban ni Abraham. Unya siya dito sa Hadis nag-antos sa tumang kainit o kasakit. Mao na nihangyo siya, Father Abraham, pwede ba? Anak nagagay sa gangyo. Nga bisag usan lang katudlo sa tubig aron patuwa niya kung dila kay labing inita. Diba kabantay mo? Daghan kay gihangyo igsoon ang taong dato pero wala na chance. In other words, sakto ang Hebrews 9:27. Iniguman sa kamatayon hukom na. Amen. Tanawa, ninangyo man si ang taong dato. Pwede ba buhiyon na mo si Kuan? No!
Kung di gali na siya mutuo sa buhi, sa mukhang patay, ingon siya nga, di na kinahanglan nga mabanaw pa ni si Lazaro. Daghan kay gihangyo ang dato mga igsoon. Apan si Abraham itubag anak, hinumdumi nga sa dito pa sa kalibutan. Nabuhong ka sa tanang mayong butang. Samtang si Lazaro lunlun lamang kadautan ng iyang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri. Samtang ikaw diha nagantos. The only chance igsoon para adto na makaadto ta dito sa bakan ni Abraham kanang karon nga buhi pa ta. Nga mga lagad ta sa Ginoo, mo serbisyo ta sa Ginoo, way kumpiyansa igsoon. Kaya ang uban nabuhungog na ng istorya ka wali nga mobalik ang Ginoo, ginawa mo balik, yes, butang dalag dugay pambalik ang Ginoo. Pero kaning kamatayon kay bawo di ta kanusat ang matay. Wala kay bawo na igsoon. Daghang nangamatay na tugla. Daghan kay nangamatay igsoon, mao na nga way kumpiyansa, di ta magsayang og higayon. Amen. Samtang napatay panahon nga mga lagad sa Ginoo igsoon. Pangalagad ta. Samtang buhi pa tayo kay mao ni Timan Ikson, ang kamatayon nanuktok kada adlaw. Bisan na atong pagkatog karon ni mata nato, wa pa ta kay bawo makamata pa ta. Ang nakanindot ka samtang buhi pa ta nangalagad ta sa Ginoo. Amen. Kay kamatayon way pili. Once nabuhi ka nga naa ka ni Kristo, mamatay ka nga naa ni Kristo, kadaugan na. Kay nga naman ang tinuod nga kinabuhi magsugod iniguman sa kamatayon. Ang kamatayon normal. Ang kamatayon mga events atong kinabuhi nga dili nato kapugngan o bawiyo na sa Ginoo atong kinabuhi. Bisan nagbanig patakwata dili nato mabalik atong kinabuhi. Manang hinungdanon samtang karon nag-enjoy pa ta sa libreng gininhawa. Praise God, buhi pa ta karon igsoon. Nay nagmata karong adlaw naka-oxygen. Ang uban binayran nilang hangin, nag-apas silang gininhawa. Pero kita nga naa diri libreng gininhawa igsoon, mao ni ang saktong panahon. Tinud-anay ta nga atong pasidunggan na naghatag sa libreng gininhawa mga lagad sa Ginoo nga naman. Usa ka adlaw dahil sa wadamha moabot ang panahon nga masama ta ni Lola Sipa. Dakong pangutana, asa ka ta atong destinasyon? Sa kalipay ba nga walay katapusan o sa pag-antos nga walay katapusan?